Daganang nabudol, daganang naiskam, gigamit ra si Inday, gigamit ni Dodong, oh! Dong, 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 dong. Ang kwarta, di mo nagginoo sa mga malito ug mga malita. Na-shoot, shoot, na-shoot, shoot, na-shoot ta sa bangag. Bangag! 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 Daghanang nabudol, daghanang naiskam, gigamit ra si Inday, gigamit ni Dodong. Dong, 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 dong. Di na ni mausap, dili na ni mautro, daghan nang nagmahay, ordinaryong mga tao. Bawal mo istorya kung unsang tinud, kaiilang mga project mao ang nangaanod. Daghanang nabudol, daghanang naiskam, gigamit ra si Inday, gigamit ni Dodong. Dong, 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 dong. Inyo apa karon, kita-kits lang tapuhon, kay naas tao ang tinud nga gahom. Daghanang nabu